Yan guys, ug maadto na sa eskwelahan, daghang ipa-remember, daghan man og mabiyaan si Ine Vlogs. Sige na, may buntag diha kaninyo no. Nao, busy kayo. Ay nila nahigta. Na. Nara paspas kayo. Karag lang. Paghinay. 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 Paspas kay mulihok guys, ang taga bukid. Muna guys, anad ang kubal ani guys, naasdag hastiil. Na taga bukid man, na lugsong na. Ang taga bukid. Ay. Na. Nara. Sada na. Ayan, pabuta ko. Nagdagan man. Gunitis Butang sana. Gunitis sana.